sama sa buta, kita sad giawhag nga makakita pag-usab. Daghan sad nato kaniadto makakita karon dili na. Mo nang ningon ang buta, makakita unta ko pag-usab. Kinsa ninyo dinhi ang kamaopang mutanaw nga ang mga piniriso mao di ay nay presensya, usas mga presensyas Ginoo. Tasa kamot. Wa na ginakaila. Ang mga binilanggo ba, di ba usama na sa giingon ni Kristo, na bilanggo ako og inyo akong giduaw. Pero daghan kay natong di kakita ni Kristo sa mga binilanggo. Sige, lingay mong tupad na gusto kang mabilanggo, na gusto kang mapriso. Di ta ganahan. Pero sa atong dili pag-ila nga ang Ginoo di ay present diha sa mga binilanggo o practically diha sa labing ubos, na bilanggo na ta, wa na tay kagawasan. Mo na nga din ataganahan makig istorya-istorya, makig kuyog-kuyog sa mga tao nga giangkon ni Hesus nga mao'y iyang presensya. Pila man ninyo dinhi ang musaad nga kuna ay bag-ong laya sa prisuhan, unya wa nay balay, inyong pasudlon sa inyong balay. Tasa kamot. Kay ako ipalista inyong nga daan sa opisina kay daghan kay manood din ni mga kaila na kusuna. Wa tao'y kapulian. Wa gini isas kamot. Na buta lang yapon ta. Buta. Si Jesus dili siya buta. Nya kay di man siya buta, kamao siyang muhatag unsay gikinahanglan sa usa ka tawo. Kay di man sad siya magtuga-tuga og himo sa maong butang kun wa pangayua sa tawo. Muna dire bisag gasigig singgit ang buta, kaluy iintawon ako, iya jong gipaduol, nya iya pag yung gipangutana, unsa may imong gusto nga akong buhaton? Nganong gipangutana man to ni Jesus? Nagpasabot ba nga si Jesus wa kay bawo nga ang gipangayo sa buta nga makakita siya? Kay bawo si Jesus Ginoo gud to siya. Gisiguro lang ni Jesus nga ang iyang buhaton maigo sad sa kasing-kasing sa tao. Kay narabay usahay nga ang gibuhat sa Ginoo nato wa maigo sa atong kasing-kasing sa mapananglitan kanang tagaan kas Ginoo og kinabuhi nya gasige na kagmahay maghikog man maghikog kay ang kasing-kasing wa naka-appreciate sa kinabuhi. Di ba daghang kay naghikog karon, saka naman gani wrong rate sa hikog. Nay usahay tagaan kas Ginoo nga mamabdos ka ngay nagtinukhangay mansan mo nya mag-abortion, i-abort kay wa siya ang iyang kasing-kasing wa ma-align sa kanindot tay anang gasa. Matud pas atong tubag sa Salmo, ang Ginoo naghimog dagkong mga butang na puno kitas kalipay. Kanang mamabdos ang babae, kadako anang kuan, kadako anang grasya, pagkadako ang butang ana. Pero karon na yano-yanohon lag abort. Average ko kunog 73 million ang abortion karon every year. 73 million, 200,000 every day. Tutok mo muna ko. Di mo mo to, i-google. Ingnas Google ba? Nama mo day cellphone. I-google ba? Ingnas Google. How many total abortions in the world every day or every year?
Tagaan mong figure, 73 million sa akong Google. Ambot pareha bang inyong Google sa ako sang Google? Nya 200,000 average every day. Sa ato pa, dunay 200,000 ka mga inahan nga wa makadaig sa gihatag sa Ginoo nila nga anak, ilang gipatay. Di na lang ta magkwenta sa nag-inom og pills. Pila ka buok ron ga-inom og pills. Pila ka buok ang nagamit og kondom. Pila ka buok ang nagpalaygit. Pila ka buok ang nagpabasiktomy. Wa na maka-appreciate sa gihatag nga grasyas Ginoo kanang gitawag og reproductive system, reproductive organ. Di ba? Labaw nagyug atong iapil, pila ka buok nagpa-colors buhok, pila ka buok nangiskis-kilay, pila ka buok nagpaputi isnaong, wa naka-appreciate sa original hinatag sa Ginoo. Pila ka buok nagpatato nga tibuok lawas, hapit na pulos na tato, wa naka-appreciate sa hinatag sa Ginoo. Mao na mangutana ang Ginoo, unsa may imong gustong akong buhaton, kay simbako niyag muhatag siya, wa matumong ato raman sang gubuon. Di ba? Pila ka buok ro nag-divorce, nag-separation, gitagaan og bana, giaway. Tagaag asawa, gikulata. Magkabuang yun. May pangpari, tagaag madre, panggaon. Tagaag parishioner, baligyaag slat. O ana, mo man ay mga pagpangga. Di ba? Beka mo, pangutan ako nako, Pader, unsa may imong gusto nga among buhaton. Ge, ingna ko nako. Wade mo kay bao. Palit ra gyud mog slat. Kana ra gyud. Ngano man, kay nangutana sa kos mga kabos kay nato mga kaigsuonan. Ingon sa ko, unsa may inyong gusto nga akong buhaton, Pader, na di ay sobra na 100 ka applicants. Himui in taon migbalay Pader, bisag atop lang, bisag bungbong lang. Muna nga na maligya tag slat kaning City UMM, pamasin makatukod tag mga 61 kabalay, samas gibuhat nato niadtong naging tuig. Nakatukod sa tatong mga 90 kabalay. Ana. Nya naapag yun ni takes nako. Mura biya sa kog nakaamgo, salamat sa niya pero mura sa kog nasakitan. Ingon siya, Pader, basig naminaw ron siya. Pader, nindot man na imong gibuhat nga nagtukod kag balay, pero para nako, Pader, no, nagtanaw ko sa imong gipang show diha sa imong kuan, screen, di man balay tao imong gibuhat, ad mas baboy. Siyang imong gipang buhat, ads baboy. Kung maghimo kag balay, kanang balay para sa tao, dili nang ad. Kay bawo ko nga ang imong gipanghimuag balay wa sad na malipay kay ang imong gibuhat dili bahis tao ads baboy. Hunungan na ng paghimog ads baboy. Nako pila kay napalit ani niyang slat no? Ako din siyang gireplyan, wa baya mi maghimog ads baboy, naghimog gyud mig bahay sa tao. Nya kun wa ka ka-appreciate sa among gihimo nga bahay sa tao, imo sad na. Pero sa kung una-una, siya pa kay nagpuyo og balay nga hapit way atop, magpayong na kay mag-uwan, o niya way klarong bungbong, wa gani higdaanan, niya himuan ka aning ato rong gipanghimong balay, unsa kay imong batio, no? Ako nakapuyo man kus una, og balay nga sinuksukan og mga karton, mga pakpaks mais ang among atop, inighangin, matukas sa hangin, mga hogs ang mga kanang mga mga karton nya muuwan dayon, agas dayong uwan, hala pangita ginamog kaiplian asami, panguha na sa mga pakpaks mais, suksok ngadto para di mo agas. Kasuway ko ana. Mao na imong balay sa una. Mag-abot among tiil. Mga os kusina, ang tiil sas naghigda, naasad sa duol namo kay patirang gamayas balay. Ana, kasuway ko ana, bongbong namo na naghirig ang mga saksa, kanang gisaksa nga kawayan, hasta mga lugpit na nga tangtang na napagidaghang iliw nga magsigig tingog. Hapit ikakatog, kay naduol sa imong dunggan, kasuway ko ana.
Nya kini mga balaya karon atong gipanghimo og kami mo himuwag ingon ana, mura na mig nakapuyo og mansyon. Nya wa gi usa nga gihimuan nato nga nibalik diri nga niingon, Father nganong gihimuan man ko nimog ads baboy. Wa ang uban pagani maghilak sa kalipay tungod kay makatarong na silag higda, makatarong na silag kaon, tarong ng ilang pagpahuway. Di na lang kumumain atong usara man sa to siya kabuok no, pero basig nindot kay to siya balay, pero nakahatag sad siya nako og kuan image nga doon na gid ay mga tao nga dili nato sila matagaan og kalipay tungod kay usahay dili sad mao ang ilang tinan-awan. Pero si Kristo magtan-aw sa labing ubos, kanunay gid nang mahigugmaon, kanunay siyang maka-appreciate sa pagpaubos sa tao. Muna ang buta, pagduol ngadto niya, pag-ingon nga makakita ta ko pag-usab, tagaan din siya sa Ginoo og pananaw. Kamo maka-appreciate ba mo na naatay tukuran nagbalay nga nang-apply ron 100 kapin? Nya mo palit na mo og slot. Naka-appreciate mo nga nakatukod tag kumbinto? Mura mamog nasuko. Na, kumbinto ba? Murag, next week, mo-operate na siguro ng atong elevator. Pwede na mo musaka dito kamo mga disabled. Abot na mo nga itong San Vicente. Ako lang yan ang i-announce kung mo-operate na. Pero naapatay mga almost 10 million nga bayronon. Nya, mo palit pa mo anang atong SBF dag. Muhilom rabadayon. Na siya, og naka-appreciate ta, ihatag sad ang tanan. Mao na si Jesus, appreciate man siya, gihatagan niya. Paghatag niya ang buta porting lipaya, unsa mo say gibuhat sa nahatagan ang buta, mikuyog ni Jesus. Pasabot naliwat ni Jesus, nahimo sang manggihatagon. Muna si San Vicente Ferrer ug ang tanang mga santos nga atong pasidunggan karong November 1, naliwat sila ni Jesus. Nakadawat sila grasya, niliwat sa ni Jesus. Natagaan sila pananaw, nga nakakita na sila sa panginahanglan sa ilang isig katao, nikuyog sila ni Jesus. Gikatapusang lingi sa imong tupad. Lingi ama. Ang di mo lingi, buta. Ing na sa dipa ka mabuta palit sa slot ing na sa dipa ka mabuta basig magsigila mo gagiagi anang lamisa diha di mo kakita gagiagi lang mo anang opisina di mo kita nga naman nabuta karon at least nakahinumdom pa mo ayaw agi palit na mo slot on niya sige ang dili buta manindog ang buta pauli